Thank you. Excited na ka? Yes. Okay. Good luck, music maestro. Sa dili ko pagkabliton ang mga kwerdas sa panid sa akong gara. Ngalatason ko katong mamingaw o mangiog na kamingawan. Gitagi ko kinimbalak, tinupod sa mga namuluan karon. Sama sa giingon sa akong luna, nga wala pa'y suga sa una. Karon puwerte ng hayaga, susama sa akong paa. Kaninyong tanong, mangayo ko katahura, nagumikan sa kinauyukan bahin sa akong duhan. Maayong gabi ka natong tanan. Natamla man sa matag sugilanon ang atong kinabuhi. Sa malaylay, sa mubo, sa luma, sa kagahapon. Nga katong matamis na handumanan, napisan pa ang mabangis na balot sa kadagatan. Dili makabanlas sa luma sa akong handumanan. Napisan pa masalipdan sa mabagang gabon ang imong panagway pinangga. Mikitip pa sa gihapon ang imong matahom na panagway sa akong pananaw. Kayang imong panagway, sama man sa usa ka agila nga nakapasilaw sa akong pananaw. Kay ang imong panagway, sama man sa usa ka bulak sa hardin, nagisapoy-sapuyan sa mga buyog, nga buot mo dimdim o butilaw sa mabihagon mong panagway. Kay ang imong panagway, napuno man sa paray o panunta. Apan luyo ni anang kalibay, aduna ni ay nagpahipi nga mga kasakit. Imo man di ay kong gilimpungan sa walay igong baruganan. Gikumot mo ang akong balatian o gipuga mo ang akong dughan. Mao ba kini ang mga sukli sa mga pag-antos ko kanimo? Ayaw ipadimdim ka kanako ang imong mga pulo nga nagdalag kamandag ning pagluib. Ni anang madanlog o dangilag na pagsalo. Usa man di ay kagamalinlaho na binuhat pinangga. Ibo na lang ako sa pagdangoy-ngoy o nagpatulo ning maaskat kong mga luha. Namalha na kining akong dughan sa tumang paglaong. Apan wala ko palipari ang mahait na punyal nga gipalagdok o gipataw ko sa akong kasing-kasing. Nahalos ko na ikamatay. Napakyas man ang mga pangandoy ko kanimo pinangga. Napuskay man ang mga damko ko kanimo pinangga. Ikaw man unta ang botong mutya nga naghatag og kahayag sa mangit-ngit kong dalan. Apan hain pa di ay ang utlanan sa mga kasakit nga gipati ko karon pinangga. Isipin ko na lang katudang ko og lamat sa akong kinabuhi. Sa dili ko patapuson ning akong balak. Usbon ko, maayong gabi kanatong tanan. Daghang salamat. Daghan kayong salamat, Ma'am Bongkawel.